Gikiha na ang 5 ka mga lalaki nga nasikop kagahapon sa ospital sa Mandawi nga mibisita sa driver nga nakaligis patay sa usa ka negosyante. Giingog nagpaila silang bodyguard niini. Atong sayran sa live report ni Nico Sereno. Nico? Yes, dunay pagpasabot ang abogado sa ilang kampo. Di kuno kining silang 5, dili ni sila mga bodyguards o mga private escorts, apan acquaintances o kaila lang sa driver. Gikan sa Mandawi Station 2 kung diin sila natanggong sukad kagahapon, gidala karong buntag sa Mandawi City Hall of Justice ang 5 ka mga dinakpang lalaki. Gipaubos sila sa inquest proceedings sa City Prosecutor's Office kay gipasakaan og kaso sa kapulisan. Kalapasan sa Republic Act 11917 o Private Security Services Act ang gisangat nga reklamo batok kanila. Kagahapon sa hapon, naabot kuno ang 5 sa private hospital sa Mandawi kung diin naka-admit ang lalaki nga nakaligis sa usa ka negosyante. Gisita pa ni siya sa security guard sa mga hospital and gipangutanaw sa ilang mga katuyuan. So moto ni paila sila nga sila daw ang private security. Kani nga security guard ni coordinate siya sa duty nga security escort, nga pulis nga nagbantay. Giingong walay napakita ang 5, maong gi-coordinate ang uban nga mga units sa PNP para sa pag-aresto. Kinsa ra sad pod ang katong mga security license dapat permit registered under sa mao nga balaod, sila lang gyud ang legal legit na mga mahimong security. So since wala man sila ani may kapakita, then mao man ni ang ilahang mga information or mao man ni ilahang allegations nga security daw sila, then wala pakita. Matud sa usa sa mga abogado sa pamilya, sa lalaki nga nakaligis, dili bodyguard o escort ang 5, pero kaila lang nga may bisita unta sa ospital. Kung nganong nagdungan sila og adto, dili naman ta maka-question kung unsa ilang intention ana. Basta family acquaintances sila. They are not security escorts. They are not hired. Are you related sa katong nag-work pa sila sa club na katong? I don't have that information. No comment. Ses gisuwayan unta nato pagkuha sa habig ni adtong 5 kaganiha apan nagdumili sila pag-issue og pamahayag. Samtang matod sa abogado itong nahinabi kaganiha, mi provide ang pamilya ni atong driver og counsel para ni atong 5 sa ilang giatubangon nga kaso. Ses? Dagang salamat, Nico Sereno.